So, makita nila, picture naman as lechon, 'di ba? Pero makitaan man siya nino, naman yung mga comments ko no, 'di ba? Comments sa ubos na lami king lechon sa Cebu ana, crispy kayo ang kuan. So mas mudanihin on sila palit og lechon. So nga na sir ba, murag nakatabang jud siya maayo kay mas didaghan ang murag mas mopopromote ang atong mga naa diri sa Cebu tungod sa internet. Kay kaniadto radio ba raman no kung kadto ang usa ka tawo o grupos mga tawo then ilan ang spread no inigalik nila. Pero karon naka-enhance nog maayo naka hatag og halapad nga kasayuran. Mas lapad ng ato ang promotion. Ug aside from that kay kibawon jud ta na ang kusog mo gamit og internet, di man jud na ang mga inguntang mga edad-edaran na no kana man jud mga youth. Sama nato. Sama nato, sir, di ba? Kita man yung kusog kay mag Facebook, kusog mag-internet, magtan-aw og kanang unsay labi na ako no kung kanang ganahan jud ta kay ako mo gamit man jud og internet para ma-update ko kung unsay nahitabo na sa mga mga news sa kalaing-laing part sa kalibutan no para kita importante man jud na siya na makibawta sa unsay nahitabo sa around the world no. So kana siya kanang mo na siya labi na sa mga youth kay 'di ba kita naman ta sa problema nga na ang mga youth karon murag di na kay sila ka-appreciate sa unsa sa atong kultura, sa atong history. Labi na jud na ang it's known ngo na atong kung matan-aw ka sa atong mga history books, ang emphasis man jud sa mga history books sa high school no o maybe sa college sad kay national history man jud sir, di ba? Kung unsa ang mga diri sa Cebu lagi na atong i-discuss kay ang unsay nahitabo sa Manila, kung unsa ang revolution sa mga katipunan sa Manila, sa Bonifacio, Aguinaldo, pero gamay ra jud ang emphasis sa lokal no na kung ato jung marag ang mga bag-o ba ang mga sugbuano na mga youth kailangan makibaw ba jud sila sa unsa ang ato ang local history na makibaw sad sila na kita sa DI kay ang uban baya makibaw nga naali nag-revolution dita diri kita diri kay nag-resist sa data against the Spaniards ug actually mas sa ingon pa sa ubang mga historians mas successful ang mga katipuneros diri kaysa dito sa Manila kay hapit na gud na trap na gud ang mga Espanyol gud sa Fort San Pedro katong 3 de Abril murag hapit na jud ba gamay na lang jud kaayo mang tibok Cebu City no so kanang ingon sila na wala kay na napaambit na naingana nga mga na kanang local history sa ato mga kabataan mo siguro wala sila idea kung isa sila ng kilat sila Arcadio Maxilom agian lang na nila sa imol street ra man street ra or mga to sa Mango correct no kung ano magimikanan lab ng Mango nya mo asa man ka Maxilom Avenue kisa mas Maxilom wala kibaw no importante ba na sila sa tuwang kasaysayan sa tong history so kana siya sir na murag going back importante ang internet niya this is also a way for the youth to know what sa atong history, local history especially. Sir Max, sa imong bahin, no? Estudyante pang yuga, dako ba gyud kayo natabang nimo kining gitawag nga tog bag-ong teknolohiya karon kining internet sa panguha nimo pakisayod nimo labi ni gyud sa imong kining pagtuo no? Nakatabang magyud nimo kayo kining internet karon. Para nako dako jud kayo tabang ang internet kay sama sa uso karon ang Facebook. So sa Facebook daghan tag makita nga mga hulagway o mga litrato ba nga sa una ang kanang Mango Avenue, ang General Maxilom. Sa una sa makita na to nga sa mga pictures na daan nga kuan na sila nga daghan ni kanig mga kuan mga mango. So karon ato pud kuan ba nga makita nga dako kayo mga kausaban nga nahitabo dinhi. Then kanang 3 de Abril wa ta kibaw unsa na siya nga kuan. Then sa internet makita nato nga street na siya. Kay daghan kag mga litratos ba mga karaang mga litrato nga nanggawa sa internet nga curioso pud ta ba nga unsa ka ni siya karon
nga lahi man kayo sa pictures kaniadto ug lahi pagkaron. Murag murag makaingon ta ba nga unsa kani siya? Murag ma-curious ba nga unsa kani siya nga lugar. Then ato lang malabyan then wata kibaw kung unsa ni siya nga unsa history nga ani nga lugar na para nako nga murag dako jud kayong tabang ang internet kaysa mga pictures and sa Facebook. Ma-curious ba sa mga Mo agree ko nimo na Sir Max kay ano sa akong hibaw-an god nakakita ra ko sa kanang mga picture nga imong gipang mention diha sa Casa Grande Museum ug sa ubang mga lugar nga naa makakita gyud ko nga lahi ra kaayo no ang mga hulagway o sitwasyon ni adto ikumpara nimo karon pero ang pangutana wala nahibaw-an basad sa uban so pinaagi karon sa internet pinaagi sa Facebook ug uban pa nga mga social media ma-spread no makita sa uban agree ko nimo anang mayon ka nga makuryoso no so tingali kato sa imong giingon Sir Carl nga mayon ka nga mga batan-on karon mas dali sila maka-appreciate it's because sila may kasagaran karon maggamit og mga internet no mo na nga murag sila pinaagi sa niining pamaagihan niining teknolohiya sila sad maka-appreciate sila ang atong mga batan-on karon oh nya kanang ambot lang kung atong mga listeners naman to usa ka exhibit sa una dito sa SM ni mga collection to ni Miss Lucy Orhelio na kanang mga karaan mga pictures no sa Cebu City og daghan kinanan-aw sir daghan kay nagtan-aw nagkuryoso kay sila asa na kaning dapi asa na kaning buildingan na nindot makay ni siya asa kaning dalana murag nindot mo kay murag peaceful kaayo nga limpyo ana ba nya to think nga katuding building nga mao ni nang karaang nga Gutyaw ko building ana di ay so na may caption dito na this is the Gutyaw ko building before mo ni siya ang Plaza Independencia sa una or ana mo ni siyang dance sa Magallanes ana ba murag ang mga tao sad mo gunahuna sad ba ako mismo nakakahuna-huna no na hapsay ba di sa una o yun murag di hapsay na limpyo although at that time Cebu City siguro is mga inguntang 10th pa ang population or pila ka thousands pa to ang population sa Cebu pero makita jud nimo nga hapsay peaceful kanang limpyo kanya ma-reflect mabalik sa imo ha ba na lahian na din na karon no na murag kumuadto lang kag Magallanes or Colon magkuyawan mo ka magdagandag magpaspas kag lakaw kay tingaling makawatan ka or maana or mabahaan ka kung mag-uwan ana ba murag diha nimo ma-appreciate unsa sa una ba na wala pa ang murag modernization wala pa ang di pa kay daghang tao na unsa kaninot ang Cebu na murag ang mga tao ba murag may tag mabalik ang ingato na may tag mabalik kanindot ang downtown Cebu sa una ana ba murag makita ba nimo sa mga reaction sa mga tao na may no na kung sa una ingani kanindot ang downtown Cebu pwede man ba nato mabalik to ingato pwede ba I mean with kuan lang kanang kinabangay lang sa mga force government o mga community lang mabalik man jud na ingana so nindot sad na sang ingana sir na katunggingon ni Max na ma-expose or makibaw ang mga tao ani mga unsay nasa karaan para sad mabalik sa ilahang hunahuna ba na ibalik to nato tong mga ingato mga nindot na plaza bilin nindot na mga kaysa una murag simple ra gid kayang kinabuhi no Sir Max di ba makita mo sa picture simple ra kayo simple ra kayang kinabuhi unya makaingon ka ba nga di kayo komplikado walay mga daghang mga wirings diya way mga daghang traffic lights diya simple ra gid kayo no unya kung makakita ka sa picture makaingon nagkahala no ingon ani din sa una no so murag ikaw ang murag dadon sad ka sa past bitaw mao ba sa imong na experience Sir Max sa ako po, murag mauso na siya, murag makahon na po ba, sa example sa akong pagtuon sa history. Murag sa akong mubasa og libro, murag ko ngani murag sa akong una nga adto ko dito atong example World War II. Murag akong dadon akong kaugalingon nga adto nga lugar para maka-expect para ako pud makita ba nga unsa ka gubot, unsa ka kuan ang sugbo sa una pag panahon sa World War II. Murag ingon ana gani. Anyway, ato nang padayon og paladman nato nang ato ang paghulagway no sa kaniadto human lang ni pipila ka mga mensahe.
Kahibaw ba mo nga ikaupat na katuig ang Kabataan, Kultura ug Kabilin o KKK? Ang KKK usa ka programa sa Ramon Abortiz Foundation Incorporated kun Rafi nga gibugna aron mas maduol pa ang kabatanunan sa subuan ng kultura ug kabilin. Ako si Pagtubig Chrissy, naghatod ng mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Asa na ang closure plan sa Inayawan Sanitary Landfill? Kini gipangutana human nahibaw-an nga gitambakan gihapon kini og basura bisan dapat na unta nga sirad-an. Matod ni City Administrator Jose Marie Poblete nga gibuhat paghihapon ang plano sa Solid Waste Management Board. Sa pagkakaron, matod ni Poblete nga adto gihapon sa Konsolasyon ilabay ang basura sa syudad. Sa katapusan, gisugdan na og pamutol ang mga punuan dito sa Naga City alang sa road widening bisan walay permit gikan sa Department of Environment and Natural Resources kun DENR. Apan matod sa contractor sa maong proyekto nga ilang ipamutol ang mga fruit trees kay naa sila'y abiso sa mga tag-iya niini. Apan ni insister ang taga DENR nga dili kini putlon kun walay permit. Ug maukadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo nga mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apil aning Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Paring Vic, long time no see. Asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man day na. Gatrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko nauli aron mo bukasyon. Ninduta good. Unsa may nahuman nimo? Eskwela ko og Computer Hardware Servicing nga TASDAS certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre. Yung tanan na akong USJR RITTC, ako gyud na apply. Ug lain pa gid pre. Naasig ko'y kadungan nga training sa lain nga buo nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mga una, mo enroll na pad ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Ninduta good ana. Unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko? Ang USJR RITTC adunay 14 nga TASDAS certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no? Moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mga ko requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. NS Brown Coffee, NS Strong Coffee, Coffeelicious for me and you. NS Brown Coffee, NS Strong Coffee, it's my choice, I want more of you. Your smell is so enticing and your flavor is so good. I'm always happy night and day, you set my perfect mood. NS Brown, I want more of you. NS Strong, I want more of you. From the proud makers of Nature's Spring. Okay, balik ta mga igso, no? Gamay na lang nabilin sa tong oras at pan ato ni siyang piningkamutan, no? Nga ato ni siyang maximize mga igsoon. Okay, Sir Carl ug Sir Max na atay nagpadala, no, sa ato ang Twitter account gikan ni Christine Maclish. Ningon siya nga, I love Filipino warmth and hospitality and the love and respect for family. So kana, no? May yung ika-sulti ni Ana, Sir Carl. Kung ano siya sa, I love the Philippines too. Yes. No?